Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw no sab nga Biyernes, pitsa 14 sa bulan sa Abril, sa tuig 2023. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 21, versikulo 1 ngadto sa 14. Umani ini nagpakita na usab sa Jesus sa iyang mga tinunan dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini, nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinunan. Mingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila mingon, "Muuban kami." Busa na ngadto sila og nanakay sa sakayan. Apan wala gyud sila nakuha tibok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus didto sa lapyahan. Apan wala makaila mga tinunan nga si Jesus day kadto. Unya mingon siya kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayod." Siya mingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuos sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinunan nga gimahal ni Jesus mingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinunan na ngadto sa lapyahan sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili kayo sila layo sa lapyahan, mga 90 ka metros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya mingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa mikawas si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. 153 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya mingon sa Jesus kanila, "Dali ngari og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinunan nga nangahas pagpangutana kaniya kun kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa midol sa Jesus ug gikuha niya ang pan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinunan, human siya mabanhaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.